Kaganina sa padulong magsugod ang misa, dahil kay nagbo na ako, nakurat, ingon siya, "Uy, Bishop, napamalagi ka." Sa September 30 pa ko i-install dito sa Cebu. So magpahimo sa uban-uban ninyo ba? Kay mingawon bi ako ninyo po, na? Abi ninyo mga igsoon, kanang sa wa pa ko mahibaw nga ibalhin ko Cebu, naglingi-lingi na biya ako diri sa sulod sa katedral, asa man ko ilubong puhon ug mamatay nako. Kay ang obispo god kasagaran ana may lubong sa katedral nya naman diri si Bishop Mascareñas o nya naapod si Bishop Safra. Naglingi-lingi pug kog adto tingani ko spikas dapita, no? Pero basin kung mabalhin ako Cebu, dito na gyud ko, no? Kay mamanay murag nahimong tradisyon kung nasa ka katapusan na assign is a bishop, dito po ka ipahilo na. Pero anyway, di sa nato na problemahon, Ginoo nay bahala ana, okay? Mohangyo ko ninyo, palihog lingi asa ang inyong mga tapad be. Unyaing na dayon, kung doon na kay sobra, ayaw tagui, itabang noon og pobre. Sige. If you have already more than you need, use that extra to help others. Nindot ni nga pahimangno, mga igsuon tungod kay daghan kanato ang magsigil lang og panago, magsigig pundo, magsigig tigom. Unya magpalabon ay pagyod sa natigom. Unya di matagbaw, di makontento sa gidakon sa natigom. Mao ni hinungdan nga daghan ang mahutdan, daghan ang magkulang. Because of greediness, many are left with little or nothing. Tinuod ang giingon, the world has enough for everyone's need, but not enough for everyone's greed. No. Kung ang tao di lang unta maglinaog, paigo raman nato ang tanan, wa untay mahutdan o maggutman. Angay natong sundon, mga igsoon, ang nindot kaayo nga tambag, nagaingon, when God blesses you financially, don't just raise your standard of living, raise also your standard of giving. Di ba, ang tao kumadato na, mo level up magida siya, no? Murag magdinato na po ang iyahang kinabuhi. Okay raman, kung mo level up, pero unta pod mo level up ang imong kamanggihatagon. Pananglitan, sa ordinaryo pa ka nga trabahante, gamay pa imong sweldo, ang imong itabang sa naglisod, sinsiyo pa. Kunya madato na ka, laina pod kung ang imong itabang sinsiyo gihapon. No? Do not forget to raise your standard of giving. Amen? O atong pakpakan ang mga manggihatagon be. Ang atong ebanghelyo niining adlaw magtabang nato sa pagsabot sa tulo ka mahinungdanong pagtulunan. Una, ang kalibutanong bahandi dili madala sa lubnganan. You cannot take it with you. Nindot ni nga pahinumdom, no? Kay malimot man ta, magtuo man ta nga madana to. Si Jesus miingon, ibaligya ninyo
ang inyong kabtangan ug ihatag sa mga kabus, pagandam kamo og bahandi sa langit, nga maoy dili mawala ug di sab madugta. So nindot na to ni nga sabton, no? Ay kalibutanon na ay langit nun. Tanang kalibutanong butang madugta gyud na, pwede makawat. Pero ang langit ng bahandi di gyud may labtan. Ug magpabili nato hangtod sa kahangturan. And the gospel is inviting us to see that as real treasure. Okay? Because where your treasure is, there will also be your heart. Kung para nimo ang bahandi kalibutanon ra, agoy ang imong kasing-kasing, tuara gyud mangita kanunay sa mga butanga kalibutanon. Pero kung ang imong gipakabahandi kanang mga butanga langit nun, na magsigid yung pangitag paagi nga makabot or mahuptan kanang maong bahandi. Ang buot ipasabot niini mga igsuon, dili lang nga manghinlo ta sa aparador, kundili manghinlo sabta sa atong kasing-kasing nga puno sa kahakog. Okay? So this is not only about emptying our closets, it's about emptying our hearts of attachments to things. Ang problema, dili ang pagpanag-iya og mga butang, kay manginahanglan man gyud ta og balay, sakyanan, sanina, cellphone, pagkaon. Ang problema mga igsuon, mao nga usahay ang mga butang na maoy manag-iya nato. So, the problem is not that we own things. It is that things sometimes start to own us. Mabitaw nga, usahay mabati nato, no? Ang atong interes sa kinabuhi, ang atong kanunay gipangandoy, mga butang ra nga kalibutanon. Klaro na, muna siya sign nga, ikaw na maoy gipanag-iya sa butang. Dili na ikaw maoy na nag-iya sa butang. Kanang kanunay lang ka mangandoy ug bag-o na pud nga sapatos, napagugay sapatos, bag-o na pud nga model sa cellphone, okay pagod imong cellphone. Daghang kag buot pangandoyon og paliton, unya di na ka makakita sa imong silingan nga dunay panginahanglan. So that is a bad sign. So that's the first one. Di nato madala ni oy, ini kamatay nato. Ikaduha, ang atong bukasyon mao ang pagdumala. Dili baya ang pagpanag-iya? God calls each one of us to become good stewards, not owners. Ang problema nato kay abi ninyo, gusto mo kita manag-iya. Di man ta ganahan nga tawgon o isipon ra nga pinialan. Oh, tanawa ni Bishop, oh, na ako'y papilis ini, ako ni, na ilang title, na ay certificate, oh, ako ni. Imo lagi, imo na lang, oy. Ha? Ini kamatay nimo, sis, madani mo ng imong yuta. Aw, di man noon. Aw, kung di dani mo madadi, ginaimo. Kung madani mo ng imong balay, imo na. Pero di ka na madala nimo, maulaw ka mo angkon nga imo. Kaysa pagkatinuod lang, kitang tanan, mga pinialan lamang. Ang kalibutanon ngayon, ako ni, ako'y naning kamot ani, buhaton ako, unsa ako gusto. That's the worldly thought. Pero ang tinuod nga Kristiyano, muingon, gasa ning tanan, Bishop, sa Dios, gipagamit sa Ginoo nako aron nga magamit sa maayo nga paagi o pagpanerbisyo. Unya, kabalo jud ko Bishop, maabot ang panahon
kwentahan ko sa Ginoo. Kay ngano piniyalan ramang ko, dili man kumaoy tag-iya. So mga igsuon ha, kung dunay sobra, ipaambit. Kung duna kay influensya, you're an influential person in the community, use your influence to help others. Gasa man na sa Ginoo kana imong influence, even kanang gahom nga imong gihuptan, gasa na sa Ginoo, dili na para imo ra, para gamiton nimo para sa uban. Unya, kung nakay kahibalo, you are an educated person. Use your education to give voice to others who are voiceless, no? Dili kay gamiton nimo imong kahibalo aron imong palabwan ang laing tao, pahimuslan ang laing tao. That is very bad. Sa katapusan mga igsuon, pag-invest sa mga butang nga magpabilin, hangtod sa hangtod. Invest in what lasts forever. Si Jesus mingon, bulahan ang sulugoon nga makita sa iyang agalon nga nagbuhat niini sa pag-abot niya. Mga igsoon, mabait akabalo. Ano sa mubalik ang Ginoo? Pwede karon, pwede ugma, sunod simana ba kaha o sunod tuig. Wata masayod. Pero sigurado ta nga moabot jud ang Dios. Kuhaon ta niya. Ug sa pag-abot niya, abi ninyo, dili na importante unsa kadaghan imong kwarta. Dili na importante unsa kadako ang imong yuta o unsa naabot nimo sa kinabuhi, unsa nga mga awards, titles nga imong naangkon. Ang importante sa pagatubang nato sa Ginoo, ang kadaghan sa mga tao nga nabulahan tungod sa atong paghigugma ug pagtabang. At life's end, God will not ask us how much we have earned, but how much we have given in love. Ako lang tapuson sa usa ka istorya nga paborito ni Pader Ado. Dihay usa ka hari, nasakit man, unya himalatyo na, iyang gipatawag iyang chancellor, kay naa siya buot nga ibilin nga mga sugo. Ingon siya, tulo ka butang ang imong buhaton ha, mao ni akong isugo nimo. Inig kamatay nako. Tulo ka butang. Una, sa paglubong nako, ang tanang mga banggiitang doktor mo'y mupas-an sa akong lungon. Niingon ang chancellor, mahal nga ri, kanang tahod man ko sa imong gusto, pero di na ba na may atong naandan? Dini sa atong tradisyon, ang hari mamatay, amupasan sa lungon mga sundalo, dili mga doktor. Mahimo ba mahal nga hari masayran ngano? Mingon ang hari, Dr. Gyud, akong gusto kay ngano. Gusto nako ipakita sa mga tao nga why doktor bisan unsa kamaayo nga makapugong sa kamatayon. Mao ba di ay? O ikaduha, gusto nako iniglubong nako samtang dalhon ang akong lungon, ang tanan akong mga alahas, kabtangan, mga gold, mga diamond, ipalinya sa dalan, padulong sa sementeryo, nga akong agyan. Ya, mingon ton chancellor, mahal nga hari, basin pangawaton o mawala ng uban ana, pwede ba may bawaan ako nga no? Ya, mingon ang hari, gusto nako, ang mga tao nga makakita ani, masayod, nga bisan usa niining imong kabtangan, di gud nimo madala sa lugnanan. Ikatulo, mingon ang hari, ang akong lungon butangig buho ari sa kilid, ari po des kilid butangig buho, ug dito sa sulod ipagawas ang akong kamot. Ang chancellor mo, lain na po na mahal nga hari, wa man na may tabo sukan, lain na po na maglubong ta mong kilo-kilo wag imong kamot. Yamingon ang hari, tumana akong gusto. Ngano man mahal nga hari? Yamingon ang hari, gusto nako ang tanan nga makakita ani, mapahinumduman, nga miabutan ning kalibutan, nga wa tay dala, ug mubiya sadta, nga wa tay dalhon.